patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mayong hapon, Mindanao! Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namo ang pinakadagko ug pinakauling balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco. Sheila Vergara Rubio. Real Surotse, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Usa ka Japanese national ang bagong kaso sa COVID-19 sa Samal Island. Si John D. Esteban sa detalye. Niadtong Sabado, September 12, zero case na unta sa COVID-19 ang Samal Island. Humana ka-recover na ang mga pasyente. Sa dihang duna na sa bag-ong kaso, nagpositibo ang usa ka lalaking Japanese national, 60 years old, ug residente sa barangay Bukidnon. Sumala sa City Health Office, halos kada adlaw kini nagatabok sa Davao City aron atimanon ang iyang negosyo. Sa Davao usab gituuhang natakdan ang pasyente. Wala na daw kini nakalarga sa gawas sukad nagkapandemya. Ay katong Sabado, nagpa-kuan siya sa one wall diagnostic ng private bitaw. Nagpa-swab siya. Kay kailangan niya kailangan sa iyang pagbalik sa Japan mag-uli ata ni. Oo, sa Japan. Oo. Niya nag-positive man. Subay niini nagpatuman ang City Health Office og lockdown sa 5 ka balay sa barangay Bukidnon. Diin 21 ka tawo nga mga close contact sa pasyente ang wala gitugutang makagawas. Gi-isolate na usab ang iyang mga trabahante sa negosyo sa Panakan sa Davao. Ang ato ang restriction nagwa naman gud. MDCQ naman gud ta. So tabok-tabok na ang mga tao labi na nanay kaning nakakuha na sila QR. Ang local transmission, community transmission dili na gyud sa layo. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao. Pipila ka mga healthcare workers sa Amay Pakpak Medical Center sa Marawi City ang nakadawat kuno og death threats. Ani ang report? Ginatutukan karon sa lokal nga kagamhanan sa Marawi City ang giingong mga death threats nga madawat sa mga healthcare workers sa Amay Pakpak Medical Center. Kinihuman nga ginadurahan kuno sila nga ginatuyo kuno nila nga COVID-19 ang sakit sa mga mamatay sa ospital aron makakolekta kuno sa PhilHealth ug modeklara og MECQ. Gani daghan kuno ang dili motuo nga dunay COVID-19 sa syudad. Tinod na walay COVID. Ha? Nga walay COVID? Anong kayo mo makakuya nga walay COVID? Wala ko makakita na COVID. Wala ko makita. Matod sa lokal nga kagamhanan, kini kuno ang rason nganong daghan gihapon ang dili motuman sa health protocols batok COVID-19. Marami rin sa mga kababayan ko yun nga hindi naniniwala kasi pag tinitingnan kasi nila sa APMC, mayroon namang nakaka-recover. So, yun yung parang hindi sila naniniwala na meron talagang sakit na COVID. Marami rin hindi nagmamas talaga dito sa Lanao. Gumawa kami ng ordinance para dyan sa pagsuot ng face mask, merong mga multa. Doon namang good kuno'y mga dummy accounts sa social media nga nagapakatag nga kinahanglan kuno dunay mamatay nga frontliner aron moundang ang pagdeklara nga COVID-19 ang gikamatay sa pasyente.
The worst threat that nakita namin sa Facebook by dummy accounts are kung hindi sila bigyan ng leksyon, may mamatay sa kanila. Hindi daw kami titigil mag-positive doon sa mga pasyente. Kasi ang paniwala nila na kami yung gumagawa ng positive cases. Kahit yung negative, pinapositive namin. Ginaimbestigahan na sa NBI kung kinsa ang nagpasiugda sa maong mga dummy account. Sa karon, 37 na ka-health workers ang nagpositibo sa COVID-19 sa maong ospital. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Gihuga ko no sa mga BJMP personnel sa Cagayan de Oro City ang mga personay sa City Health Office. Atong sayron ko nga no sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Ya sila kinitungod matod pa nga dugay ni gawas ang resulta sa ilahang swab test busa atol kini nahitabo ang maong insidente atol sa gipahigayon sa City Health Office nga reswabbing sa maong pasilidad. Tulo ka medical technologists nga nagpahigayon og reswabbing sa isolation facility sa City Jail nga anaa sa Barangay Lumbia ang mipablatter sa kapulisan. Human kuno gihulga sa jail officer sa BJMP. Base sa blatter, atol sa reswabbing sa mga personahe sa pasilidad, human dunay tulo ka BJMP personnel nga gi-isolate kay close contact sa confirmed COVID-19 patient. Nakiglalis kuno kanila ang jail officer nga dugay kuno migawas ang resulta sa swab test og didto gikasahan na kuno sila og baril. Nakadungog lang sila nga naigakasalig mo sa sulod sa isolation unit. Nakadungog po rin sila nga katong isolation. Hait lagi na dila ng isalaki diya. After ato, nakadungog na po sila otro o ganingkuhan na yun. Kasa sa apobing liga, dunggan lang kasa daw sa armas. Ang maong panghitabo gikasuko ni Cagayan de Oro City Mayor Oscar Moreno. Ako ipa-imbestigar ko na, ireklamo ko na, di mahimo. Daog-daogon na nga ito mga tao diya sa holding area na nag-swab. Dili biya sa yun ka na ilang kabuhaton diya ka mag-swab. Sunod, kuan pa sila. Mura pa sila mga ambassador diya. Gikumpirma sa BJMP nga ana gihapon sa kustodiya sa mga jail officer ang ilahang service firearm bisan pa man nga naka-isolate. Paabuton sab kuno nila ang formal complaint gikan sa LGU ug sugdan gilayon ang pag-imbestiga sa panghitabo. We fully support sa inani na lakang ni Mayor kay una sa tanan is kani laging na dili ta mag-tolerate og dili pud ta gusto na natay abusado nga mga personnel. So tanan buhatan sa Region 10 sa BJMP mo suportaan ni nalakang ni Mayor. Sila gipasabot karon sa LGU nga dili nila hawid kung kanus ang mugawas ang resulta sa swab test sanglit anaa na kini sa laboratorio sa DOH. Inon aminado sila na adunay kalangan karon ang paggawas sa mga resulta apan gina-address na kini. Dili matud pa kini igong rason aron hulgaon ang kinabuhi sa mga medical frontliners. Sila. Daghang salamat, Cyril Chavez. Gatusan ka mga locally stranded individual ug mga returning overseas Filipino nga gikan sa Manila ang nakauli na sa Caraga Region. Human natanggong sa pipila ka bulan tungod sa pandemic. Matod sa Overseas Workers Welfare Administration kun OWA nga miabot sa Bangkasi Airport niadtong Domingo ang 51 ka mga ROF, 16 niini sa Butuan City, 13 sa Agusan del Norte, 10 sa Agusan del Sur, 5 sa Surigao del Norte, 4 sa Surigao del Sur, 2 sa Dinagat Islands ug 1 sa Misamis Oriental. Una nang miabot ang 38 ka mga ROF nga sakay sa sweeper flight niadtong Sabado. Samtang 24 ka mga LSI ang miabot sa Caraga. Silang tanan, temporaryo unang gidala sa OWA Caraga samtang nagulat silang sundo nga mga LGU para makauli na sa ilang tagsa-tagsa ka mga lugar. Patayng lawas sa usa ka lalaki nga walay ulo napalgan sa usa ka langob sa Cagayan de Oro City. Putol nga ulo ug ana-ana sa state of decomposition ang patayng lawas sa usa ka lalaki nga napalgan sa usa ka kuweba sa barangay Indahag, Cagayan de Oro City. Sumala pa sa otoridad nga nakita ang maong patayng lawas sa usa ka residente sa lugar ug daling mitawag og tabang ngadto sa kapulisan. Gipanubayan nila karon ang posibleng identity sa maong patayng lawas sanglit wala usab gikatawong missing sa ilang lugar. Mas palawman pa usab ang investigasyon sa kapulisan sa pagkamatay sa biktima. Investigasyon gipalaluman nato para gid masuta kung unsa gid ang tinuod nga pangitabo kung nabay foul play or
diya ba sa natural nga kamatayon. Sa General Santos City, sospek na kawatan na dakpan tungod sa nabilin nga pares sa tsineles. Sa mismong balay nga iya utang kawatan. Si Cyril Chavez alang sa dugang detalye. Tungang gabi ni atong September 12, nahigmata na lang ang usa ka dalaga nga wala na nagpaila alang sa iyang proteksyon nga taga Jensenville Subdivision, Barangay Lagaw. Diyang giaksyon na og bira sa usa ka lalaki ang iyang cellphone. Gilayong misinggit ang biktima og tabang sa iyang mga silingan. Hinungdan nga misibat gilayon ang sospek. Sa panghitabo, gilayong gipablatter sa dalaga sa kapulisan. Sa pag-imbestiga sa kapulisan, nakita niini likod sa pultahan ang usa ka piraso sa tsinelas nga nabilin kung asa miagi ang sospek. Considered robbery ito kasi pinasok niya yung bahay. He forcibly opened the door, ang closed door, kaya kinonsider natin na robbery talaga ito. Sa tabang sa mga silingan, namatan ang sospek nga anaa lamang sa pikas kalye nga usa lang ang tsinelas ug susama sa pare sa tsinelas nga nabilin sa balay. Nailhan ang sospek nga si Brian Espanol. Giangko niini nga misulod siya sa balay sa dalaga apan hugot niyang gilimod nga mangawat siya. Gigutom lamang kuno siya ni adtong tungura. Gutom lang po. Yung sleeper, yung kanila sa inyo yon. Kasong robbery ang ipasakang kaso sa kapulisan sa sospek nga ginganlan nila og Cinderella Man. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Duha ka mga drug personalities sa Dipolog, El Salvador City nadakpan sa managlahing operasyon. Samtang top 3 most wanted sa Bukidnon nadakpan usab. Ato ibalik si Cyril Chavez. Balik prisuhan karon si Vanessa Barba, 34 anyos og residente sa Zone 17, Barangay Mulugan, atol sa drug bypass operation sa kapulisan. Nasayran nga kanhing drug convict ang dinakpan ug nakagawas lamang pinaagi sa plea bargaining agreement. Nakuha gikan sa iyahang posisyon ang marked money, upat ka sachet sa gituwang shabu nga mobalor og 34,000 pesos. Sagad sab kuno sa mga parokyano sa sospek kay anaa lamang sa ilahang barangay ug ang uban mga dayo gikan sa upol. Apan gikuha na po ni siya on and off ang iyang operation, so mga isa ka bulan kani nga gi-surveillance sa atong mga intelligence diri sa atong El Salvador CPS. Nagdumili na pagluwat og pahayag ang sospek. Sa laing operasyon, dakpan sab si Raul Adlaon nga dunay kasong 3 counts of rape. Siya usab ang top 3 most wanted sa Dangkagan, Bukidnon nga nagtago-tago sa El Salvador City. Samtang sa Upol, Misamis Oriental, nahulog sa mga kamot sa otoridad pinaagi sa bypass operation si Alexander Manit, 20 anyos og residente sa Zone 8, Zayas, Barangay Carmen, Cagayan de Oro City. Nakuha gikan sa sospek ang marked money, tulo ka mga pakete sa sabu nga mobalor og 3,900 pesos og motorsiklo nga gigamit sa transaksyon. Kasong paglapas sa RA 9165 ang ipasaka batok sa dinakpan. Iya lang is dili man siya cooperate sa amo regarding sa iyang source, no? Asa niya gakuha ang iyang iyang mga drugs. But muna among gikandakan og follow up kung makuha mo ginda mo ang source niya ni sa iyang illegal drugs. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. City Transport and Traffic Management Office buot pabutangan og warning device ang mga lugar nga sagad mahitabuan og disgrasya dinhi sa Davao City. Ania ang detalye. Subay sa road crash incidents report sa CTTMO, sagad sa mga lugar nga mahitabuan sa vehicular accident sa Davao City, mao ang Maa, Mamay Road, Kilometer 5 Quinones, Panakan, Sasa ug Carlos P. Garcia Highway. Majority sa mong disgrasya o kapindos mil nga hinungdan mao ang human error. 26 ang road defect ug 58 ang other reason. Niadtong Setyembre 3, nagpadalag rekomendasyon ang CTTMO sa DPWH sa mga ipahimutang sa kalsada nga warning road signs aron makalikay sa disgrasya. Nag-recommend mi nga dapat na gyud tay saktong street lighting. Tapos katong medyo kalsada nga awa-aw kaayo, makatulog ang driver, nagkuhan mi katong rumble strip gani katong mag-cause og noise gani ang kuan. Murag magsaba ang mag-vibrate ang sakyanan. Sigon sa DPWH nga nagapahigayon sila og inspection sa mga kakalsadahan kini aron matino kung luwas o delikado sa mga motorista. Andam usab sila mo pahimutang og mga warning device o galing kulang pa. In the case po sa successive na accidents diya sa diversion road, wala man tayo nakita na problema sa ato ang dalan. So that's why we encourage our drivers to take extra care labi na sa mga paubos na portions. For our part, magbutang ta dito og mga additional warning signs o scrambler strips kung mahimo
aron ma-warn ang mga drivers na delikado ang mga lugar. Dugang rekomendasyon usab ang makanunay pag-implementar sa speed limit ug ang pagpahimutang og weighing scale sa kalsada alang sa mga truck aron malikayan ang overloading. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Gipahibalo na sa Barangay Aplaya ang Davao City Engineers Office nga buot nilang paimbestigahan ang pagtukod og cell tower sa usa ka telco bisan daghang residente sa lugar ang nisupak. Wala nahatagan og pagtugot sa barangay ang maong proyekto, labi na nga nagpasaka og petisyon ang pipila ka mga residente batok niini. Human nahugno ang bahin sa duha ka balay sa lugar. Nagmando ang barangay sa kontraktor nga ayuhon ang mga nadanyos ug undangon na ang pagtrabaho niini. Sa Davao City gihapon, gireklamong wing van nga pipila ka bulan ang giparada sa Maa Bypass Road. Ipato sa City Traffic Management Office. Kung madautan man, temporaryo lang kining makapadaplin ug ang ayang kuhaon o ipato sa tag-iya aron dili maka-obstruct sa trapiko. Sa sagunsong proyekto sa pagpalapad sa kalsada karon, panawagan sa DPWH nga unta dili gamiton nga parking area ang outer lane aron magamit kini sa garagan nga mga sakyanan. Sa Butuan City, nadakpan siniusang operasyon sa PNP ug Philippine Army si Janeline Arcillas Ganzan, usa ka high-ranking official sa CPP, NPA, NDF. Si Ganzan alias Maki, ang Finance ug Supply Officer sa Sub-Regional Committee 1, North Central Mindanao Regional Committee. Nadakpan kini subay sa warrant of arrest sa kasong arson, kidnapping ug serious illegal detention. Sa makilala Cotabato Province, upat ka leader ug tulo ka mga miyembro sa NPA, lakip ang duha ka minor de edad ang misurrender sa kasundaluhan. Silang tanan ilawom sa Guerrilla Front Alip Far South Mindanao Region nga galihok sa Matanao ug Magsaysay sa Davao del Sur ug makilala. Ato sa ilang pagtahan, bitbit nila ang mga tag-as nga kalibre sa armas, mga eksplosibo, bala ug gamit panggera. Giangko nila nga kulang na kuno ang pondo sa kalihukan ug wala ni makolektang revolutionary tax. Nagsagunson karon ang pagpanangtang sa mga billboard sa Davao City. Sayron tang dugang detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Yes, Sarah, una pa man ang hitabong pagpananggal sa mga billboard sa Davao City. Sugod ni atong September 2. Gihatagan na og notice sa City Government of Davao ang mga billboard owners. Iyahay og baklas sa mga dagkong tarpaulin, ingon man pag-dismantle sa mga structure sa outdoor advertising kun billboard, partikular sa Bangkiruhan ug Bolton Bridge sa Davao City. Subay kini sa implementasyon sa signage ordinance sa Davao City, kung asa gina-regulate ang pagpahimutang og billboard, ilabi na kung makababag kini sa natural view sa Mount Apo, Davao City Skyline, Davao River ug Samal Island. Tuig 2000 pa ang maong ordinansa. Apan dihang gi-implementar kini niadtong tuig 2006, mi kaso ang billboard owner hangtod naabot kini sa Korte Suprema ug naresolba niadtong tuig 2018. The power to regulate the billboards is within the territorial jurisdiction has been delegated by Congress to the city government via the Davao City Charter. So allowed na mag-regulate og billboards ingon sa Supreme Court. Sigon sa City Engineers Office, nga dunay ubang billboard owner nga may voluntaryo na og baklas aron makuha nila ang mga materyales apan gikinahanglan nilang mubayad sa mga multa o permit fees. Kung ang city ang mag-conduct sa demolition, amo ang gi-retain ang bakal while dili pa nila mabayaran ang cost sa demolition. Okay. So dili pa tanan ang nakabayad karon sir sa mga... Wala pa kay September 10 ongoing pa man ang kuan. Ang atua ongoing pa pod. Gawas pa nga gikinahanglan kining buhaton sa lokal nga kagamhanan tungod sa ordinansa. Dayag usab ang pagdaghan sa mga istruktura karon. Gani nagdikit-dikit na. 24 kabuok billboards siya. Usually nani sa Bolton Bridge o sa Bangkiruhan Bridge. Kaya naman ko tayo ordinance nga within 200 meters walay mga structure nga ibutang billboards. Last 2000 pa yata na nga ordinance. So at gina-implement naman nato. Wala naman na sila yung mga building permit. So ang atong ground nga gidemolish sila kay within 200 meters walay
obstruction o wala na building permit. Sara, na wala nagipaboran pa sa City Legal Office ang nahimong pagduso sa mga billboard owners nga i-reconsider sa City Government of Davao ang ilang nahimong desisyon. Sara. Okay, dagang salamat, Argil Relator. Disisais na kapulis ang nagpositibo sa COVID-19 sa Cagayan Region. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao, pinaagi ni ini nga report. Miabot na sa 16 kapulis ang nagpositibo sa COVID-19 sa Cagayan Region nga sagad mga frontliner. Hinuon dunay usa ka pulis nga naka-recover. Samtang dunay 27 ka pulis nga nagpositibo sa rapid test ug ginahawlat na lang ang ilang RT-PCR test results. Ana-ana sa isolation area ang mga nagpositibong pulis. Busa hugot ang pagbantay karon sa mga musulod sa buhatan sa Police Regional Office 13. Kinahanglang magsuot og face mask ug face shield una makasulod. Misa ka na sa 840 ang confirmed COVID-19 cases sa Cagayan Region. 479 recoveries ug 22 ang namatay. Sa Davao City, naka-recover na ang 2 anyos nga baby girl nga taga Governor Vicente Agdao. Ana-ana sa 1,587 ang kumpirmadong kaso sa COVID-19 sa Davao City. 1,301 ang naka-recover ug 59 ang namatay. Sa Iligan City, misa ka na sa 431 ang nagpositibo sa COVID-19 sa syudad nga tungod sa local transmission. Humanadugang ang 16 ka nagpositibo sa COVID-19. Kapin 80% kini sa kinatibuk ang confirmed COVID-19 cases sa syudad. Samtang 62 ang locally stranded individuals ug 42 ang returning overseas Filipinos. Busa mas gipahugtan karon sa lokal nga kagamhanan ang pagbantay aron dili na mukuyana pa ang COVID-19 sa syudad. Sa karon, 535 na ang COVID-19 cases sa Iligan City. 320 ang recoveries ug 26 ang namatay. Sa Cagayan de Oro City, miabot na sa 16 ka mga lugar sa syudad ang gipailawom sa Focus Containment Zone o lockdown tungod sa local cases sa COVID-19. Mahuma na unta ang lockdown sa sagad sa mga lugar karong katapusan sa Setyembre. Apan ang sitio Makanhan sa Barangay Carmen nga mahuma na unta ang lockdown kagahapon na extend subay sa rekomendasyon sa mga eksperto. Ana-ana sa 438 ang confirmed COVID-19 cases sa Cagayan de Oro City. 279 ang recoveries ug 16 ang namatay. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Sapa sa usa ka barangay sa General Santos City milapaw tungod sa kusog nga ulan. Milapaw kining sapa sa barangay Tinagakan tungod sa tubig gikan sa mga bukid sa Sarangani. Doon na kinidala nga mga sagbot ug sanga sa kahoy nga nakabara sa ginaagian sa tubig sa sapa. Busa milapaw ang tubig padulong sa kabalayan sa mga residente sa Purok Kabuling sa maong barangay. Nagtinabangay gilayon sila aron matangtang ang mga nakababag. Misa kasab ang tubig baha sa lugar nga mitabon sa kadalanan. Wala hinoy na danyos tungod sa baha. Mihubasab ang tubig baha human sa pipila ka oras. Doon nagyapoy mga pag-ulan nga dunay kusog nga hangin karon sa General Santos City. Sigon sa pag-asa, makasinati ang Mindanao og katag-katag nga pag-ulan tungod sa hanging habagat ug low pressure area nga naa karon sa Katarman, Northern Samar. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Breaking news mga kapuso, sa kiladong celebrity cosmetic surgeon nga adunay kasong rape ang nadakpan sa kapulisan sa Police Regional Office 10. Pinasikad sa warrant of arrest for conviction sa kasong attempted rape ug 2 counts rape through sexual assault nga gipagawa sa RTC National Capital Region Branch 5 sa Mandaluyong City. Nadakpan ang 60 anyos nga celebrity cosmetic surgeon nga si Joel Mendez. Nadakpan kini sulod sa usa ka mall sa Cagayan de Oro City. Si Mendez ang nanag-iya og skinology spa ug wellness center. Kapin 29.2 milyon katao na ang nadakpa o nataptan og COVID-19 sa tibuok kalibutan, samtang halos 270,000 na ang nagkasakit sa Pilipinas ug kapin 8,700 niini mga taga Mindanao.
Sobra 29,281,000 katao ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan. Anaa na sab sa sobra 19,864,000 ang nakarecover ug 928,423 ang namatay. Samtang miabot na sa 269,407 ang nataptan og COVID-19 sa Pilipinas. 207,352 ang recoveries ug 4,663 ang namatay. Ug sa mga ihap, 8,751 ang nagkasakit og COVID-19 sa Mindanao. Doon na 5,672 nga naka-recover ug 248 ang namatay. Gipangbansay ang mga police nurse sa Davao City Police Office alang sa flu vaccination sa tanang kapulisan sa Davao City. Gisugdan na sa mga nurse sa City Health Office ang pagbansay sa mga police nurse sa Davao City Police Office nga mo'y magpatuman sa vaccination sa tanang kapulisan nga na destino sa Davao City. Gitudlo kanila ang kamahinungdanon sa mga bakuna aron sila usab ang magpasabot niini ngadto sa ilang hatagag bakuna. Ang flu vaccine dakong tabang sa kapulisan ilabi na nga 24 oras sila nagserbisyo aron dili sila maigo sa mga sakit nga sama sa sintomas sa COVID-19. Kilig overload ang hatod sa viral prenup video ni Sultan Kudarat 1st District Representative Bay Rihan Mangudadato sa Kaluran. Apan ang mas makabilib ang paghatag niya og iyang bana sa importansya sa tradisyong Muslim sa ilang kaminyoon. Atong sayron ang ilang love story, pinaagi ni ining report. Mapa K-drama fan man o dili, siguradong kiligin gayud sa mga eksena nining Crash Landing on You inspired nga prenuptial video sa newlywed nga sila si Congresswoman Bay Rihan Mangudadato sa Kaluran ug Police Lieutenant Al-Shadat Hassan J. Abdurajak. Sa kadaghan sa gikilig, nag-viral na kini. Naisip kong theme, sabi ko gusto kong gawin is Crash Landing on You. Sabi ko, bagay na bagay sa ating dalawa yun. Sabi ko sa kanya, nung kinakausap ko siya, sabi ko kasi, tama-tama, ikaw police officer, si Captain Ree, soldier. So, si Captain Ree from North Korea, siya from North Zamboanga, si Yoon Seri from Seoul, South Korea. Ako, from Sultan Kudarat, from South din po yun. So sabi ko, bagay na bagay sa ating dalawa. Kapin 5 katuig na nga magkarelasyon ang duha. Ug matud nila, daw Korean drama usab ang ilang panag-uban. Yung at first, yung family medyo hindi pumayag kasi the only girl po kasi ako actually. So my family is really protective po. Parang talagang mabusisi sila. So, isa yun sa naging challenge una na hinarap namin. Gawas sa ilang prenup video, nag-viral usab ang ilang engagement nga misunod sa Muslim tradisyon. Si Congresswoman Rihan Maguindanawon ug si Police Lieutenant J. Tausug. Busa ilang gisagol ang salangguni sa Maguindanawon ug pagturol tayma sa Tausug nga buot pasabot engagement. Target namin is talagang in traditional way. In our culture and of course on our culture din, pinagsama-sama namin. Para at least makita rin ng kabataan na dapat talagang hindi mawala yung mga ganong klaseng traditions. Niadtong September 10 unta ang kasal sa duha. Apan gisayon nila ang pagkawin o ang kasal sa tradisyong Tausug niadtong September 5. Apan plano gihapon nilang ipahigayon ang reception sunod tuig aron iselebrar ang ilang kaminyoon. Mapasalamaton ang magtiayon sa suportang ilang nadawat. Ug alang sa mga babaeng nag-ingong sana all? Huwag kayong mawala ng pag-asa. I'm sure there's always a perfect plan si God para sa inyo. Hindi man ngayon, hindi man bukas, but I'm sure meron para sa inyo. Just don't give up and just always pray. Ako si Sara Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Ready ka na yan? Mga nagsana all po ba? Di ba yan? Naibog siya. Kabalo na yun ko. Kabalo na yun ko. Kabalo na yun ka. Pon. Kabalo na yun ko. Pero, congrats kay Congresswoman Bay Rihan Mangudadato sa Kaluran o kay J. Abdurajak. Makabilib no, kay bisag millennial ning silang duha, wala gyud lagi padaplin ang kultura nila. Moment. So, congrats po niya kay pohon man imong sulti. So, unsay mo ang plano kay drama pod?
pan siguro traditional bago-buot style. O, pwede. O mga kapuso, 101 kaadlaw na lang, una magpasko. Mga kapuso, way puas ang among paghatod ug balita. Bisitahi ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw polahi sa madagkong balita sa nagkadayang rehiyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong lahing dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sheila Vergara Rubio. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Sara Hilomen Velasco, buong puso para sa Pilipino.